Hello ug maayong adlaw kanatong tanan mga idol no, labi na sa kuang mga subscriber dia ug mga viewers. Ug diri napita no, nakakita tagdanggit ug ato yung naigo natirahan nato ug nadala pa ning bunot nga iyang gisandigan. Ug good size na kani nga danggit ato ang nakuha. Ug medyo lubog-lubog ang ato ang karagatan karon mga idol. Pero ato lang na agwantahan para natay masud-an. Ug diri ang napita sa ato ang pagdaib. Kita gyapon tag usa ka danggit o good size na kayo na nagsandig sa bato. Medyo minus ato ang kuha karon no, medyo gamay-gamay ra pero okay na kay gyapon kay natin nadala nga sudanon wa gyapon ta na siruhan. O good size kayo nga danggit na to ang nakuha. Og diri unahan nag-dive na sadta kay nakakita ta diri og dako nga surahan. Atong gitirahan napano nato na kuha no, natapsingan ra kay gahi kayo og panit ning mga isda to arawon ning gawas og wala nato na siya na recover. Og diri ang napita may natog jackpot na kay kita tag dako sus butiti man di ay og di ta kakuha na no mga idol, labian lang sa nato na. Og diri napita nagkuha na pud ta og tiki-tiki mo ni tawag sa mga diri og ambot lang kung say tawag ani diya sa inyo hadapita mga idol no, matag lugar lalahi may tawag gud sa isda. O good size na kani ako na siyang ikuha kalami bugay ni inununan. Og diri na kita ta og usa ka salmonitis o good size na kay para kuhaon. To ara na stone shot na to mga idol. Lami pugay ni siya pang tinula, pang kilaw o bungoto ni siya nga isda. Og dagko pa ni nga klase mo ni gitawag og timbungan. Pero gagmay man di kayo siya modagko, salmonitis ni siya. Og diri ana kita ta og triple tail nga isda o gitawag mo nila ni og gatong aswang sa uban o brasi, triple tail brasi. O good size kayo, lapad kayo, dako kayo. So naka-jackpot lang gyapon ta mga idol. Og dili siya pareha sa mulmul, lahi putong mulmul. Og diri mga idol nakita tagdako nga nukos og wala na ko gipukusan mayo sa suga no. Idlason ang kini nga mao nga nukos. Pero nakuha na to, good size kayo mga idol, dako kayo. Estimated nako na siya sa mga 600 grams. Dako kayo, good size jud kayo mga kuhaon. So swerte gyapon ta mga idol nakakuha gyapon tag dako kay nga nukos. Narata sa mabaw mga idol, mga duha ka dupa. O gorsyahan niya punta. O diri na kita na sadta og tiki-tiki. To ara mga idol na stone shot na to. Lami kini siya pang paksiw nga klase nga isda. Og napil pa nato ang patay nga bato. Og diri sa unahan kita ta og baga-baga, dako na unta, good size na. Pero pagtira na to ara kuha na dutlan kay gahi po kayo og imbis. Og diri sa unahan mao na ang gitawag gid nga mulmul mga idol, kaning blue og color. So sa ubang lugar ginabawal ni siya, pero diri sa mua good pa man siya nga kuhaon, wa pa may ordinance pod nga nagabawal ani nga kuhaon. Pero okay rin po sa mga wala man po may ginabawalan rin nga mamana ani bawalan. So sa ubang lugar siguro bawal ni siya, pero sa mga okay ra kayo nga makakuha mi ani pang sudan lang pod. So nindot kay color, lami ka na siya pang paksiw, pang sugba o pang tinula. Diri na kita taog maya-maya, good size na pulunta kayo ni nadako na. So nalanganin ko sa kuang ginhawa mo to ni saka ko. Ya ako ada yung pong gibalikan kay mabaw man dali erta maka-recover. Pero sa kuang pagtira to ara natapsingan ra gyapon. Wa gyapon na to nakuha no. Kaya namon gud sa bangag naglisod ta. Ug diri mga idol kita ko usa ka lapu-lapu, dako na kayo no. Good size na kayo to ara mga idol, na stone shot gyud na to. Malami kay ni siya pang sabaw mga idol.
pang iskabitsi. Goods po kayo na to nga klase nga isda nga lutuon niya nang maong mga isda. Ug salamat kay isa yung tanan mga idol no sa ato ang mga subscriber ug mga silent viewers. Paki-like na lang ug subscribe pod mga idol alang sa ato ang mga sunod na mga video. Labi na kita baguhan pa lang diri sa YouTube. O gusto mong niani nga mga content sa mga isda-isda, pa-subscribe and like na lang mga idol. Daghang salamat.